Sakit na. Ato mas gawas ni mo imong tunanan. Tagaan man ko nanay og kuan. Tugang kang nanay og lamisa. Dili oh. Yan nga lamisa. Taas. Salamat guys, yang kita Kaya to sa ni, ulatan ako dira ma. Yan sila ma'am ga sugod na og hiwa. Mga abtikon nga mga kuan nga di ra ba kuno mo pabuhian ani na mo pudyo. Ihora sa ni ate. Di ngari mo kuno kani kuan gapon imong may lab. Oh, mingaw man kadiyot. Nay, Kuan mi nagkaabot noon kay nadugay mi dito sa mingaw kadiyot. Santander. Ibuang nga rodi dito. Ha? Mingaw man kadiyot. Asa to imong eskwela to imong sa Santander? Ah, Baga kay na siya oh. Mo tong may magnet ba? Aron mo awit ang usa ri adrihan. Itong magnet nga. Magic magnet. Namo yung magic magnet. Nara ba darig mga magnet ya? Sa ilawom. Ah, Hindi kayo mo palit sa kuwan. Nani, sud na surubin na sila mo na. Gihok na nila mamo. Diya, padung na di ko ron mamo sa kuwan. Sa Dumagiti. Kinay ihatod na itong kuwan ni Crystal. So, naguli na handa na guys. Humana jud na. Kasi makasugod na sila sa babaw na pud. Abtik ka dun ay. Butan magado ning sponsor na mo god kay ora man isjag ka ng anghel nga gihugi kan sa langit. Tagsaritaw nga ingana no. Nay daw mga kortaan diri sa Uslob. Gisayang-sayang ra ilang kwarta ba? May pega ng kwarta imong gisayang-sayang imo lang itabang sa mga luoy kay ba? Diya ma'am ka nang mao ni ang ihatod ni Crystal kay nakitaan man na ni gahapon sa Gaisano. Kuan ka nang luili ko diya kay siyang mama gipahuwam ko sa ninanay dari og lamisa mo anja. Tungkirig ba maglisid siya og suwat wanahan laman sang gipalitan og ingani ma'am na. Tupi-tupi ra man ni siya anja pwede ra pud ni sila to si Jang Dik. Jang Dik dito sa higdaanan ba. Ug magsuwat siya kay arang kaluoy jud ka nang gipahuwam ra kuno si Sanja kanang kahoy bitaw nga suwatanan ja mag kuan kuno magtungkirig sa mama kanang tungkirig dari gahang lamisa mga kanang arang lisura papandayi lamang ko ni papa anja atang papandayan ug kanang kuan ja nakita naman ni gahapon kay nakasil man ni didto sa Gaisano na kuan ra si 199 na lamang gipalit ja mo ni ang ihatod ja. Adto na lang po kumutan-aw ma'am og kuan Durabox. So daghang salamat ma'am Bisminda nakuha na nahon ni imong early nga pamasko. Palit lagi ko ni siya og kanang butanganan og plato. So daghang salamat ma'am. So padung nako kay magagapo ko daning kanang stand ni Cristela lamisa. Ang ihatod sa Dumagiti. Salamat ka jo ma'am Bisminda sa mga blessing nga naghana ka nimong gihatag namo. Unsa guys, mulaga na alas 10 so nagpaskrap ko para madali. Unsa guys kay linaw man huno ng dagat kay di man jud ko mosakay og paskrap basta di linaw ang dagat. DR guys, nakaabot ako dari. So mo niya ang gihatod ni Crystal dia. Gadali po guys kay lain ka panahon.
guys kay naitaligsik. Larang siksihag bata. Guys ay online class man sa guys alas 10. Sakit na. Ato mas gawas ni mo imong tunanan. Tagaan man ako nanay uguan. Tugang kang nanay og lumisa. Dili oh. Ngani nga lamisa? Taas. Salamat guys. Yang kita Kaya to sa ani, ulatan ako dira ma. Ay mingming nak. Ay wala man dira, naman sa sulod sa balay sa tikas. Hapon rin nag-iring ma. Gabi ra man gud siya magawa. Gabi rin di sa mugawas ma'am. Unya ilikuan. Kada gabi ra si jam mugawas. Kung bijuan unya ikugawa. Kontra ko dari sa gawas kay. Na siguro to dari ring. Kay mugawas ra ko nutug hapon. Naga na may daghang mga bahay dari na. Sa mo lusot dana. Diha sa nilusot na. Kay bawo na siya nga naa kadana manang Basta naman na sa diri mapunta, dai mo gawa sulod na siya. inag mo eskwela na ka. Sumam padong mi karon sa kang tanaw sa amin mas kang sung nabay tanga nagplato. Dana mi guys ga baklay mi dari. Sa atin na. Dana tutig. Frame. Suito na kayo sa dari sa nabagiti guys. Oh. Ano? May lang. Shopping na Diya guys, nanami dari sa kang sadya na mga gagmay ng isa nga butangan ng plato. Doon sa Unitap. Kaya rang mahala dito. Mahal pa dari na ako. Itak lagi. Siya gold. Siya pictorial nga. Pang design man na. Merry Christmas. Paskong Pasko na. Uli guys, kang importante naman dyan gihatid dadto kay atong lamisa ni Cristil. Diya, wa ko nakapalit og Durabox dadto kay Durabox. Wa ko nakapalit dadto og butangan nagplato kay rang mahala. Kaya sarang gibalikan rin dari kay wala jud ko kita dito sa dumagiti nga inganig style na dito pero mga open nag nga na nya kan ni dito sa dumagiti kay kuan ni siya 16 11 ra diri. Oh 16 na. Pero ingana nila dito porma kuan
2,000 niya nagporma nila. So okay naman siya kay murag likon man siya good. So okay naman siya ma'am. Kanina lang may ang gibalikan kay hala usa ni siya pagutod. Nakatong sudlan og kanang sa tubig sa Dili ba? Kinulo. so, okay na ni. Hello. Masingan dali lang mingkay. Mingming. Mingming, love. Love, Mingming. Sunshine. Si Sunshine, ma'am, oh. Hi. Hi. Ngano, dili man ka magpahawag. Dili man ka magpahawid. Ay, suko. Suko siya. Kana ulo higapon dili sa Ay, dili siya masuko. higapon lang dili sa So, ang tagiya mo dari ma'am, na mahilig po siya Mingming. Mingming. Kasingan, ani ma'am? Kasingan, ani yung Mingming. Ay, kasingan, ani yung Mingming. Kasingan, ani be? Benedict. Ay, lucky din ni siya. Wow, si Benedict. Love, Benedict. Si Benedict ko nun eh. So, ma'am, napalit na dyan na mamang kuwan. Napalit na ako imuhang regalo. So, dyan yung regalo na sa advance gift day na niya. Salamat. Bisminda na. Tibuok na jud. Kalibutan, baile. Natibuok na jud ang imuhang kabinet. Agilang ang tiwas na yung makuha na naman na. Barnes ug katong guys. Salamat. Ben, amping mo. Amping mo kay narabay chikuin dadto. Naog mo usab. So nanguli na sila guys kanang 4 media. So na guys na humanajud daghang kadtong salamat ni Ma'am Bisminda. So kanang grabe. Diyan na butang na pud ang kabinet na tulo ka sudlanan. Salamat ka jo ma'am kanang wa na laman nila kanang iduha bitaw ka nganig porma na. Wa na nila giduha ka ngani ba. Basta lang ay masudlan datos babaw. Nagibilin pa nila mga gamit na kay balik pa man sila ugma. So murag glass na lang sila ugma. So kuan pat sila kaadlaw na human. Human ra nila da ugma kaya man papinisan ngayon dari. Kaning dari sa CR ba? Kaniyang ipapisi pa pinisingan. Kaning CR na mo ano sang pa. Kaya na may sobra nga siminto. May ilang tiwason ugma mag kuan sila kana mag barnis. Aw pwede ra pag ako ray mag barnis, papinisingan na dari, ma'am. Daghang kadtong salamat ma'am, Ginoo ko, grabe. Nang grabe jud ka, bliss kay jud ko sa Ginoo nga ako'y imong napili. At least naka-try na jud ko nga na ako'y kuan na ako'y lababo nga ngani. So nanghilo silang gas ni kuno si Papa Idi kay nakagabog. Guys, nagamuhang nice kadto siya nga kuan na ito nga ng plato. Kung kay naman di sa kabinet, dapat dahil hang gipalit, is gamay ra nga na masakto ra dari. Pero okay ra ni siya kay ang butang na ni, ito si babon na mas buong panisa, naghanap ko yung butanganan ng ganisa. So, maharang siya pangitaan pamaging ma'am, murasa na kanya yung butang. Wala dako ka doon siya. Nice mo sa kay dako kay na yung mga butang nagbason siya. Kala man ako karon. Naman din kabinet. Ako ni mga baso din yung butang dito. Hindi na po ni siya kanang ibutang nga mas lamisa ni siya. Hindi din siya mo arang na. Mo arang.
di sa naman natin ni gawas guys, so kung mahuman. So pwede ni siyang kuan. Alista na ho kanang usar laman ka. Kuan kay gamay ramang pud ni. Kanang usar siya kalir ba. So musugot si ma'am. Ako na naman sa alista lugma. Kasi mudura. Hindi siya mo arang kay nahanan ta ko kanang sakto na diha ba kay hanta kung kanang arang nga siya dari ba. Dari ra siya nga plato ug butang nga gana da. Pag-abot na dari kay naa na maday ni siya di man siya maarang ning kani. So hansan suwadan ma'am ug paalis na ug katong sa kalir na laman di ka nang di duha. Kaya ra naman kapiut dari kay murag gamay ra ba gani among bahay. So mahal naman ang pangitaan pamaagi ug pwede pud ang itong uglain sa lamisa, daghan na pud may lamisa dari manang duha na kabuka mong lamisa. Ganahan man kung kanang hapsay dari nga way mga lamisa banda. Dari raman ni butang. So aha naman na siyang palisdan ug maam siguro ug kanang usara kalir kanang ang sa kalir mo arang naman si dari. Kato na lamang sa kalir nga tagwanwan. Palisdan naman na siya nagwanwan ug ma'am salamat ka jo ma'am. Diya ka nang ang tutunan sakit ka adyo kanang glisod ko kanang kuan kay murag sa siminto siguro dani. Diya gabi adyo ko gubo. Kay kani siguro pagkuan sa siminto dari ba. Nagpapaidi na inlo na siya. Garang ni dutas ma'am magidang nabutang ang kuwang naman ugma kanang varnish. So barnisa na naman sa ugma. Pwede ra man pud ako ray mag-varnish papaidi ra. Ang hala may pabuhat siya ugma hanggang ipapinising dadto. So last na lang nila ugma kay pat na sila kadlaw. Pat na sila kadlaw dari nga trabaho. Diya ato siya ipa pinising na naman tong dadto. Kay na pa may nasubra nga siminto. So ganahan na si papaidi kuno dari magtambay-tambay ma'am kay. Nice na kayo ma. Nice ka dugo mo babu. Pero sang gitry lagi dari, ilagi sa mo arang ja basin og sugot pa tong tindira na tong alis na mo katong 1 layer na laman kay 2 layer man si Jan di man di mo arang dari pero okay ra man pud siya among ilahi. Kaso lang kung mo na pug tutunganan nga lahi lain. So mas ganahan mo jud tanang ato sa lababo jud ibutang ang butang nga nagplato kutsara ana. Ja na 2 layers ang gisuko di man siya makatigo. Ja daghan jud kadtong salamat Ma'am Bisminda grabe dito sa Cristel lipay po siya nga nakita lagi mi kay napalitan lagi sa nahuguan kanang suwatanan lagi kay. Ja salamat jud kadtong Ma'am Bisminda kanang duwa lagi to nagalibot-libot Miss Cristel dadto. Arang mahala ag mga durabox dito katong mga gagmay ra. 2,000 kapin. Ja Sabi ko rin nga. ha? Sabi ko rin ba? Ano man eh? Kaya kung wala nila ba? Di ko na. Nahala si Siyo. Bayad ko no sabi ko. Ja mga to guys kanang gadali-dali ko dadto kay ang panahon lagi pud arang ka one init mo nang ganiha arang labara kadung nag-inom na gani ko kanang kanang saridom hindi ako katong gabi kay haratag ang liig. Ja daghan jud kadung salamat Ma'am Bisminda kanang kaning durabox lagi durabox ang balik na pugudan na basinog musugot og ugma ang papulihan na laman ang mambis na og kanang 1 lira para mo arang dari ba mo arang sakuan kay mo na din na nabutangan lagi og mo arang man tala sa guai kuan ang kabinet ja hindot mo gud sa nga kabinet kanang kuan laman lagi na siya og kanang varnish ja nice lang pagkahimo na jagi picture ni dyan kay nali kuno magpahimo pud nila nga ingani dadahan man kadung ganahan sa color lagi kay ni bagay sa tanan ba na ja kay bawo na jud ka ma'am say bawo na jud mong tanan salamat ka jud sa mga tanang sponsor na sugod sa akong pag-vlog daghan ka jud salamat ninyong tanan Ma'am Bitani daghan ka jud salamat Ansan Banton si Ma'am Ging Ma'am Ipmia daghan so di na mo na ma-mention tanan kay ang daghan na naman jud ninyo mga maluluyon og kana salamat sa imong pagpili Ma'am Bisminda nga ako imong napili nga imong tagaan og ngani kadak nga grasya ang dako ama jud nga grasya nga sus nakalababo mi gingana so wa jud ko magdahom guys nga makalababo ko gingani kay among lababo lagi dadto nga naa nang himo-himo ja ma'am gyapon ang padugtungan dadto kay dadto man ibutang ang kanang kuan kalan ja pa nang hinay-hinayan ra man namon ipapaidi ja agahang gikakuan ni Ma'am Bisminda kay agizang una na hang message jud plywood ra parang patapalan ra dari plywood
kay aron lagi ko nung di mi ma kuan ka na magluto bitaw mi ka nang di ma hangin. Unsa kay aga mong atop lagi katong kita man jud mo bay sa mong atop nga harap tong gibangan-banganan. So nagplano na lamang jud ko nga na lamang isang tibay na lang jud sa taman nga na. Tibay na lang jud sa kay. Malagi na guys, mahilig ko magluto. So Ma'am Bisminda pagkahuman jud daning tanan magluto jud ko ka para magtinatinda ko makabawi ko. Tanan-tanan ja. Pero naday ko'y bisita pa karon mo abot si Ansan Blanton. Magkita pa may kanang mugutan pagkado na si Ansan Blanton. So mga first week siguro sa October guys kanang makita kami ni Ansan Blanton. Kay mauli si Jan ja. Jaghang mata murag di na mabuka guys kay grabe lang kainit ganiha pagbiyahe na ang init ja buuan taligsik na mo init. Arang kalahi ka dug panahon ja. Wala gina uso ka dug gilanat mangiamping ta kay uso ka dug gilanat. Ja si Nicole na narapo na do sa sud. Kaya pag ana-ana dana ara mga abuga. Ja kaniha pa din pabanwasan dari og tubig ron guys kay magsugod na ra pa pud tugtog di na ta maka voice over. Kay magtugtog na pud dari karon among barangay kay hapit na ang pista. So timing di gadyo Ma'am Bisminda kay hapit nagpista nya na ko ilababo. Di na ko mauwa bitaw nga mga bisita na hanja. Nahali po ko bisita nga moabot karong Domingo, Ginoo ko karang taga Dalagit. So ay bisita na mga rig Ma'am Erlyn og si Arlene Ayag. Gara ayo. Delihiro di ay Arlene Delihiro. Mga rin sila dari katang ila Jijin Bors. Wala magpiknik-piknik ko nung nagka-Domingo ja. Wa ko man tumahuman po datong atop-atop lagi dito sa kuani. Tanawa lang po din yung vlog ugma guys kaya hatong i-vlog tong among ipag-demolis. Daghan kadtong salamat Ma'am Bisminda kanang magsabot sa data ug unsay atong plano daning atong imong regalo na ho. So ija ko nang regalo na ho guys kanang duraba kanang butanganan og plato. So ija nang Christmas gift na ko na siya guys. Ja mahal ba ja pud na siya ingana. Kanang di pud ta maka-upload ingana makapalit tag kuan kanang mga gamit. Bisan dato sud sa Mumbai guys kanang agahong gamit na to kanang gibutang ras drum agamong mga sinina kay nalagi mga mabait. Ja ma'am salamat kamat kadyo sa imong mga grasya nga imong gi-share imong ipaambit namo nga ako imong napili sus grabe sobra-sobra namong pagpasalamat nimo ninjong tanan salamat sa inyong mga pagsuporta ug sa inyong mga pagtanaw dali sa mga video. Bisag wa way nakapunan pero napasalamaton jud tas Ginoo guys tanan. So wala lagi na kanang si Ma'am Bisminda og kamong tanan may gihimong instrument nga maingani mi karon na may lababo kanang makahila ka sa kalipay nga na ba. So daghan salamat ma'am ja. See you in my next vlog. Amping ug ampo pang tanan guys.